Kung nakita ko lakaw karon ako appointment, gi-cancel na ko kay para lang yun makapamardi. Mientras alas 11 pa adto na tani na. Dali na. Dali ba? Sa mga ganun, gadali, mangkasa di ka pa ingon. Birthday na, birthday ko. Kasi birthday. Sian? Kasi pangkoy. Sian, good? Magulang ni Lablab? Ang yung imbitar, day ka. Nani, last year birthday niya, nag-greet ko. Last year pa to, 2020. Dayon, Ano ko nga, happy birthday ti Nay Foods diha. unya. Ano din siya sa ko nga, Blue, wala ko'y handa na ba karon. Next year na lang, ani sa tindahan kay librehon ti kaon sa imong gusto. Oh, karon nga birthday niya. Oh, ano to karon? Dali na kay, ito sa alas 11 pa. Gitawagan day kanya, kay paanto na ka. Wala, nanutid na to, kabalo na to si Ana. Hala, mo takira lugar ka dito butog nga waka. Nagsabot na mi last year, 2020 yun. Sa tapit sa karon. Sa pizza karon, July 16. July 16. July 16 last year, nagsabot nami sa comment box pa ito, gi-screenshot pa nako to. Itiman anak ko, nakita ko lakaw karon ako appointment, gi-cancel na ko kay para lang yun makapamardi. Mientras alas 11 pa adto na tani na. Dali na. Ang gitar baga ako ginug na uy. Ginibitar lagi ko niya last year. Dali na. Ang pag-atuman nito unya kay wala din to siya. A few moments later. Ay, ano man to dapit? Tani abot sa man. Dapit na. Ako na ibawaan, malubal. Ya, kay gabi naman eh. Oh, gisan. Ano naman, duwal na lagi ta. Tata, bakit na padayon? Bakit na padayon? Nagsige ra ko tanawa na ako dili ako dako. Asa naman tani ang napta naman tagulan. Ako na naman din. Balo pa lang ko ngayon, nani kalay, abray lang. An. Mailan, dali naman ito mailan. Kinam ko rin ito yung nakabutang CC style. Oh, Tama na. Style mo? wala thesis ta ko sa manila. Ano? Mana ni? Bantay lang dito ka. Unay sa ilan. Ay, katabang. Ay, katabang. Masih an, boss? Ano man, sir? Ano siya? Hindi ko na si Blue. Kablong to siya, nag-text sa me. Ay, ganun. Oh, no! Ay, nagtingog ba? Taga-ilang ko sa kong order kay kabalo na si Anani. Sabot ka? Milk tea. Milk tea si Mama, milk tea. Milk tea. Dali. Luto mo kayo. Kaya siya lang. Ito ni siya ng wooden food. Basta na siya. Sada kayo, guwapa kayo. Mango cheese. Ito niya si cheese. Upat. Nagdodo, yan eh. Berdua? Kabalo na si Anani. Birthday ba yan? Birthday. Okay. Ito ba na adya? Umusay na adya, alam dali. Kabalo lagi si Anani. Sige sir. Saan siya? Ramen? Ay sir. One day si... Ay nagtingo. Kabalo na si Ana. Ha? Sabot? Saan siya? Ramen na siya, sir. Ramen. Apay, burger. Tampaw mo ka ba? Alam mo gusto. Basta si An kabalo na si An. Sige, sama ni siya. Kusara mo. Oh, lamig kayo. May... Dada kiramin. Kapan ini meron. Okay. Lamig kayo. Lubos yan. Ganyan negosyo ka ng sisi.
Mo nang idala ta kadto diki. Di ba ko hindi mo ato birthday yo. Talag sara ko man nag-birthday. Ay ra ko man og kanang balo ko lami mo luto. Lami mo timpla. Mo na siya. Pero kung dili bisan pag nailitson pila ka litson mo dili. Ko ganahan sayo niluto ni kung ano. Wow naman! Ang daan mo? Wow! Wow! Kani. Lami kayo. Magwapa kayo. Milk tea. Milk tea nila. Sisis tita. Premium flavors. Second time naman siguro ko kani diri. Milk tea tag tulo ko mo. Ikaw UT milk tea ako ni. Hi. Ano tong in-charge? Ano tong in-charge? Baliw ko. Tagay kong burger. In-charge. Bet, ilawan na ito ni. Lamit yung gini siyang luto. Basta. Mismo ako, ginapromote gina ko ng CC. Mag-chopstick daw ko. Singan ako. Kabalo ba kong chopstick? Bulagon mo nila? Sirpo. Bulagon. Buli. Tingin na magamit ba nimo? Ang ako abi. Chopstick, pagtagad. Magamit sa chopstick. Ano? Bali. Muna yun ako dapat masayod ba? Ako kabulugami. Pero nakauna pag sila sa atwa. Sila, number 3 may iwan sila. Kauna na. Kung nagsayod ta, nagsayod ta, para sila sa phone, tagyapon. Mura masag na alkansin, algork ani? Gutom na kayo ba? Inanaon din nagkaan. Kung sa'yo burger din. Ato in charge. Burger paleo. Burger. Burger. Dugay ba kayo? Oh, tanang burger. Apa yung price na kaayo? Crispy ba yung kaayo? Tapos mga bagoy lang luto dali. Mga bagoy lang luto dali. Ano? Sisis ikan. Manawa. Isa. Manawa. Kinsa gani ka gali? Nakalimot ba ka? Kinsa gani ko gani? Kasi birthday. Napalilain. Ano ito ang paborito nimo? In charge, nachos, dali. Ay kayo pagdugay. Gusto na kayo. Nagbaklay mi. Wala pa kayo mong gipakaw. Ay, salamat kay Sir. Salamat ha. Anak, tingin ka. Ben, tinoy mo. Yan, nagmahay ka, nagpakayat ta. Ay, nagpinili. Kao na din. Kaya nandan ng ramen lang. Dangan ko natilawan ng ramen sa una pero dalhin ko sa sisis. Di time naka-appreciate nga lami juga dari. Dili wala gitipid ang mga seasonings nila ni. Kuan ni pagkabalo na kung birthday ni Igor, alhin juga dari kay Kapatid, nagbibitaan. close baby. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kapag nakadaan, 1 year ago. Oh, wala na. Ano na, noted na ako. Naman sa comment section, di ba naman i-erase sa comment section? Facebook. Kaon dia, ayo si pumunta na kaon dia kaya matilawan ni mo sa kalamihan kanin. Isa sa istorya. Ba. Ayo. Ay. Pagkagabi mo ba? Wala lagi. Wala ba di ko gamit? Ano yun? Kita gini mga wala gitipid. Ah. Kita mo katup. Bukan mo dandi na. Beda. Ini ba? Ano? Balik.
Tods. Handsome na siya. Dili na ba birthday ni Mang ano? Tapal mga kuha ni. Tiksa na sa mga. A few moments later. Nawag mo sa tiyan. Hello, te. Hello, te. Oh, tiyan. Oh, happy birthday na ha. Nami di sekarang imong balay karon sa imong crew diri nga. Kailangan pa mong kumutaong simod ay mo hatag sa akong mga request nga pagkaon. Happy birthday, happy birthday. Ha? Say dili ni mo birthday. Ikaw ba nag-invite sa ko last year na ring Facebook? Dito sa comment. Yak! Yak na ito imong Facebook? Dili ito ikaw? Patay yun ni karon. Bakit din ini? Ano yun? Kunti. Itong dito kunti. Touch na. Hindi na ka ito nga mag-ikaw. Baru baju di kota dulu. Asam betul kronis, tidak usah lakukan kronis. Nako! Ang patakarag kaon. Kasi na! Namun ganina, ikaw. No, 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 no. Ang ganina ako gusto mo istorya. Istoryahon! Insert beliau ko tagay kog burger. Insert. Sin na sige tag singit insert na. Lami juga ba? Gutom ng kameraman ba? Oh. Alas mo na rin no. Kawa si Michi. Ano mo gid bilong no ano? Gawa taka. Cut na. Ketawa man, naman ka naman dito yung ito.